Di-alerto sa Department of Agriculture ang mga mag-uuma taliwanin ng pagtagsa sa fall army worms. Mao kini ang mga udangan sa mga pananom ug mikaon ni paborito kuno nining dagsaon ang corn plantation o kamaisan aron kanon kini apan bisan gani kuno humay o palay may nasigbatan usab nga maong klase sa ud. Matod sa Department of Agriculture, may lokal nga klase sa worm nga gikan ra sa Pilipinas ug may fall army worms nga dili gikan sa laing nasod. Naabot dinhi sa atoa. Awhag nila sa mga mag-uumay report dayon kung may masigpatan aron makontrolar kini. Pinagi sa pag-spray o pag-trap sa adult aron di na makapangitlog pa. Tinisyal nga dato sa Region 7, moabot sa 51 ka hektarya ang napiktuhan nga kamaisan. Early detection. So early report diri sa tuwa dali kita maka-action. So dili gyud maka while kung maka-undergone na sila og several kanang generations, mas daghan na. Army worm kay daghan ba na battalion.